Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 26 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 9, bersikulo 46 ngadto sa 50. Unya naglalis ang mga tinun-an kung kinsa ang labing dako kanila. Apan nahibalo si Jesus sa ilang gihuna-una, busa mikuha siyag usa ka bata ug gipatindog sa iyang kiliran. Ug miingon siya kanila, "Ang mudawat niining bataa sa akong ngalan, mudawat kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kay ang labing ubos kaninyong tanan, mao ang labing dako." Si Juan miingon kaniya, "Magtutudlo, nakakita kamig tao nga naghingilin og mga yawa pinaagi sa imong ngalan ug amo siyang gidid-an kay dili man siya sakop sa atong pundok." Ayaw siya pagdidi, miingon si Jesus kaniya ug sa ubang mga tinun-an, "Kay ang dili batok kaninyo, dapig kaninyo." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.